to? Asa naman yung gisugo ni Lula nga paninglan ning bail biya kay ni sila mo bayad? Dako na kay sila utang diri. Mau man ni anak Manila yo. Kuar ba na kuputang an? Ako na yun no. Balik lagi nih. Ay, saba. Ay, pagi ka pa. Dito. Ay, saba. Dali mo ka. Lagay mangutang lagi na ako gani. Tingnan nga. Wala ko din ha. No. Dili ba to ha? Dili na gyud. Ayo. Ay, unsa may ato, ma'am? Ay kanang diri ba ni nagpuyo ning Gregimix TV Junior ug Senior? O dinhi, kinsa man si junior o si senior? Murag ka ng senior. Diri Kana? na. Awit sang ma'am ha, mangutana ko. Ha? Pa, nangitaan mo. Isa na. Kato nang babae nga maninilay. Gawas. Ay, Dagan saba. ako. Ay, saba. Inawa ko din eh. O, kainon. Ay, ma'am. Ma'am, ingon ako papa, wado siya dinhi. No. Ingon papa, wado siya dinhi. Asa din siya ni Adto. Ay, nilakaw man to yung tugidada yung motor. Ayaw, di ma. Duha di ka ba kining motor? Ngano daay? Parang daghan yung kayo mag-utang diri ba? Pinanin ka mo ba? So sa amin yung bariyan? Ikaw na burag sunod buwan daw kung magkita mo ni papa. Aw, interest na nanday bariyan day ninyo day. Kita naman natin nanaw. No. Ay, saba. TV dahil nag-invite sa inyo sa concert ni Sir Benny Regino dito sa USTP Lapasan sa Kadasahapon. Alas 6. So, daghang salamat.